welcome to my vlog. Good morning. So, today is another day and maganda ang araw today. So, my son, wala gihapon kay ganap na sa bahay lang. Ampeg. Kasi, I don't have work, I don't have school here. I'm still waiting for the approval to go to school. So, for now, I'm still doing housework. Mao na ako ang trabaho diri no kay wala ko buhaton boring kaayos tanan kay mga tao diri is nara sa ilang mga balay dili sama sa Pilipinas no nga naa sa gawas. Sila diri is naaragit sila sa sulod. Manggawas ra sila og mga kanang lakaw sila. Ritsura dayon sakay sila sa kinalakaw. Di na magsigig tabay-tabay sa gawas. Not like in the Philippines. Grabe kaayo ka lingaw sa Philippines. So, karon magluto na ako sa akong rice. Kaya kaon ako sa akong breakfast. Rice is life. Outside this morning, kaya nag-jogging siya. So, yeah. I cook my rice. And after that, let's see what happened. This time. So, my husband is here. Wow, leggings pa more. Bye-bye. Wow, so ganyan pala. So, ibalik na nila na. First time ko yan nakita. So, gibalik na nila guys. Nara na siya sa gawa sa amuang balay. So, iyan ang gipush. Kay bundok ani. Sige, tawagan na eh. Ano da plastic. Okay. Tapos na sila. So, naroon na siya sa gawas no, dila sa balay na ako, pero ebaw ko na basurahan na siya, pero yung anaon dahil lang pag-process sa pagkuha sa sagbot. So, luto na tong rice. Tadaan!
Wow, rice is life. Nito na rin nato siya. Ay, dili na siya nito na. So, I also last night the food. So, I'm ready to eat na, guys. So, today guys is another day. So, I'll put here. So, I can sit here outside and relax. Enjoy the sun. So I just do things here again in the garden. So I will do that now because the sun is really nice. So it's really nice. So bye guys. So, open na po sa pinakailaw para makuha na po ang sabot na. So, matungod ko sa init guys, dili guys siya. Bug na ako, grabe ka mo. Pero maya. Ako nun ihinahinay usod sa kay dili mapalit sa hangin.
Grabe sagbot na ito. Grabe sagbot guys. Ano siya? Ready for tonight. Oh, nagaglimodel pa ta guys. Napata dito guys, nagbihanan pa no. Ataw lang isod sa plastic. And then, andiri medyo, di nakaayo siya dahag sagbot. Pero, tiwasonon ko ni siya diri. Basta di lang siya mudag umuwan. Okay. Muwan gali, muso do sa balik. So here, yes, I need to finish here. Sa kasako nga dahon. Tuwa ko naman siya ilabay no niya magkuan naman. Kuha ta og another plastic para sa lain na sa danan. Okay, bye-bye. And then this part guys. Sulim ka na siya. Pero okay ra siya. So, clean na siya guys. At tarang. So, limpyo na siya. Dito pa doon. No? So, wow. Compare sa una. Sa kan kay dahon. Bintahan na lang siya. So hello guys, I will end this vlog na, and thank you for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel guys. Bye.